Sabi na yun katusog ang ulan. Pero ang langit gablo. Pero kusog kayong ulan. Ano ba? Baha pa ang ulan. Wala na ting kusog ang ulan. Pero ang langit awa ting luha. Yawa ning langitan eh. Oh, kusog kayong ulan. Baha. Ayan siya mga kabro. Gaulan nga blue kayo ang langit. Oh? Ang gaulan man tao na nga blue mang langit. Oh. Oh? Hinay na. Ngoran siya mga bro. Bye bye.